sum credo pater mitam corpus spiritu Deus mecam corpus meum mataram tam crus metamicay. Kita ang kapugatan. Kana ang kapunuran. San atas. Huwag na maningibati. Sakit niya kayo! Sige! Pagkukas ka nabi! Ikaw ang simagdanggan! Sabali! May uhipan yung ikaw ang simagdanggan! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalog palangda kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-got sa anugay domtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara kadagom, mukirig siya. Yan sa mga Antonio. Yan sa No! Napali ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupod. Ikan pa kanyan ko hanggang karoon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Kita ba'y makaputol, ini? Kita makatabang sa itong kahimtang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez, sa direksyon ni John Gomez, music and sound effects Randy Padayaw Susun, recording editor Ariel Mancao, mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga gagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang upuhipan. Iluputok. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong suginlanon. Apan, dili ko mahimutan. Mao nga, gipatawag ko na sa bikaw. Nakasabot ko, Gov. May gibuhat ko sa bahay. Bahin kini sa ultimatum ni Congressman. Kay kun magdugay-dugay pa, naibaw na si Matilde basin maunhan na sabta. Gusto ko nga magbayad siya sa iyang gibuhat nako nga kung unta mo'y mamatay. Paminaw. Matod pa sa kong insider sa campus sa Congressman, maupagid ko no ang pagkahuman sa ilang meeting. Gusto nako nga samtang nagdagan ang iyang gisakyan. Mangunay ba siya drive? Mangunay siya sa pag-drive. Kay dili mo kumpiyansa og lain ang drive. Timing. Say imong ipasabot. Ipaagi nato og disgrasya ang iyang kamatayon. Yamat ko. Kanang dili lang kay ang sakyanan mauray madugmok. Lakip siya. Madugmok sa maong disgrasya. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining suginlanon. Ang mga kaliwat. Amanda, makabawas na ko niya kung mao ka na. Ikaduha lang ang congressman nga mao'y nakaingon ko namatay ka pa. Apan ang labing mangilingig nga inungdan ko nahitabo ka pa.
mao si Matilde. Tungod kay si Matilde mo imitrabaho para sa imong kamatayon. Tiwaso nato kining atong istorya. Unahon nato ang mortal mong kaatbang sa politika. Ang congressman. Jose mo buhaton. Gamito nako ang pribado mong lawak. Sige, gamita. Way mo sod, Gov. Why mo sa hamok ni mo, Amanda? Bisan ikaw, Gov, dili makasod hangtod mo ingon ko nga magamit na ang pribado mong lawak. Ibukad na ko kining panyo kong ito. Obtene mihelmen benedictionem diem itampak mum inem omen kiamam seperam garim madum tium mitum ratum. Isa'y nanawag sa akong cellphone, primo. Tanawa, be. Kung! Ano ko? Isa na. Si Ma'am, Kung! Isang ma'am. Number 1. Number 6, Kung! Mangayo na sa nagkwarta. Ang pagkanig yatagan, mangayo na sa... Balibaran, Kung! Balibare. No! Ma'am! Si primo ni Ma'am! Patawagon ka lang kulong usap kay hapit namin mabot sila, ha? Sige, pangayo. Sige, pangayo. Salig lang kay Batanon. Bye, Ma'am! Okay na, Kung! Tanawang lain akong cellphone, be, prim. Kinatrad ko. Oo, Kung! Uy, Kung! Ang first runner-up ni sa city. Ang babi. Dali. Ituloy na ng cellphone. Kupta lang, Kung ha, kupta lang ko kay driver. Nga na magbuot ka man. Komportable ko nga ako'y mukupot sa cellphone kay ito bago na ko. Amin na. Tanaw sa daan, Kung ha, tanaw. Hello, Langga. How are you? Tawag malagi ka. Agad kain pa niya. Kung? Oo, Langga, oo. Huwag ba dayon, Langga? Ako itong paliton. Pagpila man to. Nausa ka, Kung? Kahit baring may kamang sa kundahong gano'y. Huwag mo ko nakita ni Kamang, Ay Kung. naalagi, hait kayo. Laing kigbaho. Gaganda ko, uhipan. Uhipan. Huwag ba yung uhipan, Kung? Dahil laing uhipan, may kamang sa akong buktor. Kung! Patay, Kung! Kagigal ka! Patay, Kung! Uhipan! Excuse me. Gov, mo kape. Thank you. Amanda, Kinsa man ning kape? gusto ka? Sige, ibo na. Bingo. Humana. Base na balita na. Aron gid pagsiguro kung matod pa nimo go. Humana?
Suwayi ko noog-on ang TV, Gob. O, radyo ninyo din eh. Kaya na ko'y kawgon o kadiyot. Hello? Hello? Kanindot ni mo barangon, oy. Isa ni? Hi. Hapit yun madisgrasya ang gobernador, Matilde. Amanda! Maayo gani. Nadali tayo na kukuha mulambos ang imong paktol o osik. Naibaw ko. Nasalbar ni mo ang gobernador. Ugma, tanaw na ko kung makadupa ka ba pa anang imong gobernador. Kombinasyon sa akong abilidad o kalaki ang matilawan sa imong kliyente. Kung sa korte pa, ikaw mo'y ana sa defense panel ug ako ang prosecution panel. Tanaw na ko ugma sa hawanan sa barang paktol ug usik kung makadipinsa ka pa ba. Tapos na, Matilde. Unsa? Tapos na. Humana ang kaso. Nakatog ka man, God. Kumpiyansa ka man, God. Ang imong kliyente, mao'y na lethal injection. Unsay buot mong ipasabot? Nagtanaw kami karon sa local TV station. Kay gi-flash report ang nahitabo sa imong kliyente. Napil siya bungkag sa iyang sakyanan. No! Amanda! Matindi, ano ka? Nasa ka? Ka na? Sige na, balik na gida. Ito, obi ako nga isama ninyo. Di badutlan o mga sitwasyon na yun. Badutlan din mo. Doon ako'y mga abilidad. Doon ako'y mga kalaki. Apandili ko maayong laki kung ang garbo na mo'y matandok. Ayaw kahibo nga ma-high blood ko. Ilabi na kung ang makapabor si Amanda. Karang Amanda. Kung ikaw, asa man na? Asa man no? Wala ba yung katapusan ang inyong kompetensya o panagkaribal? Lahi ang kompetensya. Lahi ang magkaribal. Kung itandi nimo sa immortal nga magkaaway. Immortal. Tungod kay way kamatayon ang among away pinaagi sa dinumtanay sa kamatayon. Mao nga ikaw, Dominic. Kinahanglan makaton ka gyud. Kung unsay akong nahuptan. Wa ka lang mahibaw. Oh, kaya doon na ko iwa mahibaw eh. Pero karon nahibaw ka na. Mahibaw ka na. Kay pahibaw unta ka. Miinom ka na sa dugo sa among kaliwat. Busa ka timbang ka na nako sa umaabot nga tiki sa kamatayon sa among kaliwat o sa kaliwat ni Amanda. Narehistro na ang imong kinabuhi og dugo sa among kaliwat. Apil ka na sa pagpangandam sa taliabot kag gubat sa barang paktol ug usik. Taliabot na ang katapusan, Dominic. Nagkaduol na kung kinsay matapos sa tigi sa kamatayon. Kanusa ang katapusang tigi sa kaliwat ni Matilde ug sa kaliwat ni Amanda. Unsa may mga bulahaton nila ni Lorita ug Antonio. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay nining sugilanon.
ang mga kaliwat. Dalit sa RMN